Gihimo sa Bureau of Fire created a program to address sa kaning nga mga fire incidents sa ato ang mga residences mao nang naigitawag og Uplan Ligtas na Pamayanan. Bureau of Fire Protection duna gyud na siya assigned firefighter kada barangay. Gitawag na namo og bombero sa barangay. So siya na mohimo og mga mo implement sa mga programa ngadto sa kada barangay. Dunay doon na sila dapat himuon kada barangay, gitawag na to og CFPP or Community Fire Protection Plan. Para at least may bawaan po sa community, asa sila muadto kung in case of a fire incident, so dunay identified nga evacuation area, di ba? Unsa sad nga mga hazard. So mao na ang Community Fire Protection Plan and it should be posted sa bulletin boards sa ato ang mga barangay halls. Kada balay, muramig ka ng taga PSA. Imo nang isurvey pila ka buok mo diha nya unsay mga appliances ninyo, inyohang kuryente, apil pagyud mahilabtanon sa niusahay ang bumbero. Kay kung dili ta maayo sa housekeeping sa atong panimalay, it will also cause fire, di ba?